10. 1, 2, 3, 4. Isa may ikapulo. Isa ikapulo. Ayan. Yan, ikapulo yan. Yan! Ikapulo. Walang isa. Ali, libre ba? Libre. Ali. Pwede? Oh. Ha? Sa pa'y mag-video. Ha? Oo, pwede mo sakay bangka, Brad? Kaya kung videohan ng ako mga kuan ba? Taga Abab. Lagi, Brad. Oy, kulag duha daw nin. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Kulag isa. Kulag isa? Ayaw, asawang pastor. Pastor, imo asawa. Pastor, ikaw. Si ma'am. Kulang pa ang duha. Oh, do. Kulang duha. Ma'am. Si Aya na si Ma'am. O isa na lang kulang. Isa? Diba? Ma'am, kana imong gibira diri na pa ingon ma'am. Ibutangin isa, oy. Kamo ra man goy mo buot, ako sa ganung kahina. Basig di ka belum langoy ba? Kaysa hindi ka pala malangay. Patay, anda ko pa yung kay Glawas mo. Anda ko pa yung kay Glawas. Ya! Wala man ikaw ni Brandon niya. Yay! Ikanggan ha! Be, mga dagway be. Atapan ni Ali, dapat ini. Ano na lang? Ano talaga sakay mo? Sige na, pag-ampo na mo. Ala linaw kay nindot inay. Lagi. Bungay. Way hagbungay. Kamot kusog kay, kili ko kalit, kaya rumayap ko. Ilak yun sa ubos kay nga na. Musaka ang iyong life jacket ang makatong mo. Ilak sa ilalom. Ilak na na. Ano man ako jacket ni ilat. Ha? Wala ila kang uban. Oy, yagi sa bilakan. Masing wonder. Kuya, ayaw sa pandara kuya ha. Wala i-split ni tarong ay. Wala mong dili taga kuana. Wala mo bang dili taga kuan, Abab. Wala habong man pandali na. Oh, godet. Na, batay. Wala.
Ah, dito? Lalong pa biyan yun. Lagi sa fishing gabon. Mo ba? Di mo ko na mo unload ko kay namay. Leather jacket. Saan mo itong last man eh? Ha? Sinira. Kuan bisag. Mas mabaw. Pati gihapon nilang lagoy bisag matugkad na. Pabira na ko sila kini. Yung today yabo sa laom. Ha? Mulutaw kami gihapon. Mulutaw Mulutaw, eh. gyapon oy, nasa laom, mulutaw rin mo kab sa dilit ko, iangat gid mo lawas. Yan, na-enjoy mo, na-enjoy. Iangat mo picture. Oh, picture, picture, picture. Babali na dili. O dito sa kayo Ay, picture dong! picture. Hindi, ibalik kay ma-picture lang mo. Pagkatawa kay Babali. Sige, picture na ibali dong ba katawanan, mahulog ba katawanan. Picture na ina. Ibali lang ni kuan. Katong nahulog ni. Ari mabaw oh. Aron dali ra mo kakasaka. Ah, ganina. Ang ganda na matura na ay. Katong nahurot na kaya mo. Pwede pa magsakay tate. Na, nayabo mo. Katong nayabo ba?